for today's video. Kuyog Bing Oscar. Si Oscar ang si Buswigi. Si Buswigi gauna. Lugsong ni kay mato yung simbahan kay practice daw. Oh. Oh. Hike ra. Atong motor ra gipadriban sa kumanghod. Pauna na ko kay gaulan man dari gud. Na siya akong ipalugsong kay bikil sa to ang tiil og dangog king dalan. Na siya ratong gipadala. Kaya sige, kana lang mga katil.